Masabtan ang gibati ko karon. Sakit paminawon ni sabay gyud sa panahon. Sige lang og tambay, walay mabuhat kay pagkalaay. Ning magpuyo lang ta sa balay, pagkalaay. Why kwarta di nagyod badag smile. Hay pagkalaan. Di na dyan ni mahimo ang kahimtang ko karon. Sige na lagkaon nung matulog tibuok hapon. Gibuhat ko ng tanan, TikTok na lang ang daganan. Pagkalaay, ning magpuyo lang ta sa balay, pagkalaay. Why kwarta di nagyud madag smile. Hay pagkalaay. Hay pagkalaay. Quarantine 2020 daghang makarelate tungod sa kalaay nga iyang gidali. Sige lang og kaon ang mga tawo tibuok hapon. Walay nahimo, daghan ang nanambok, daghan sad ang nanaot. Tungod sa quarantine sige lang og TikTok, hala TikTok pa more. Pero bisan sa kalaay daghan ang nagsakripisyo ato mga frontliners. Andam nga mo serbisyo kahadlok og kakuyaw, ilang isagubang para sa kaayuhan mga kalapok mga bay. So please stay at almost na lang kabulan. May na lang na ay channel nga para sa tong tanan. Upload TV, here we go, muhatag og kalingaw. So legit diba, so click here to subscribe, yes sir. Pagkalaan, ning magpuyo lang ta sa balay, pagkalaan. Why kwarta di nagyud badag smile. Hay pagkalaan. Hay pagkalaan. Hay